SMNR Radio News Blast. News Blast Pilipinas. Sa atong balitang national, gisita ni Senator-Judge Robin Padilla si House Lead Counsel Gerville Luistro atol sa ikapitong adlaw sa impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte. Human siya pangutan-on bahin sa iyang mga pamahayag nga adunay mga senador nga giingong nag-atubang usab og mga kaso. Miingon si Padilla nga klaro na ang iyang gisulti o giingong walay katungod ang prosecution sa pagpangutana sa mga senator-judge sud sa impeachment court. Nahitabo ang komprontasyon atol sa oral arguments di nagisgot ang duha ka kampo sa mga isyong may kalabutan sa pagduma sa kaso ug sa mga limitasyon sa pagpangutana sa korte. Padayon ang impeachment trial samtang gilantaw sa impeachment court ang nagkadaiyang mosyon ug argumento sa prosecution ug defense panels.